Busy lang sila. Gapila ang mga sintensyahan nga mga manok ug pato bakanda. Ya sa may Isulan Public Market ha. Salamat mga brother. Mary Jane Papa J Buenonoy ang akong name. I'm 29 years old. Nabuliliaso Papa J Buenonoy ang among pakipagrelasyon, akong pakipagrelasyon sa isa ka lalaki nga itago na lang nato sa pangalan nga Robert. Papa J. Boy Nonoy, si Robert Manggod, baga sigurista ba? Ang hambal niya sa kuha, kung pwede ko no, mag-live-in lang anay kami. Sa among pag-live-in, Papa J. Boy Nonoy, gusto niya nga magbusong gidayon ako. Ay, aba. Di ay. Panigurado. Maniguro gidayon siya. Kaya para kuno mabuo na ang among pamilya. Nagsamtang nagaipon Papa J. Boy Nonoy, at least kuno kung may mga kabataan na kami, amo pa kuno na ba panahon nga kami magpakasal. Di ay? Unahon ko na mo, Papa J. Boy Nonoy, ang pinansyal o ang paghatag importansya, Papa J. Boy Nonoy, para sa future buwas damlag sa among pamilya. May punto man po, Papa J. Boy Nonoy, si Robert. Pero, sang naman lang ako, Papa J. Boy Nonoy, nga dili gali ako magbusong. Dere na, Papa J. Boy Nonoy, nagsugod ang tanan akong problema. Para gini niyong maintindihan, amo niya ang mga netabo. Time out siya. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Time out siya. Okay. Okay. Nagluno. Kapoy mo talaga. Sa manina, marag nag-change skin manin. Kapoy man di ay no. Apo yung di kain. Ay, sige lang Iniguman na kang sugod naman tagbalik. Di ba mauman ang imong gusto? Mukhaon sa siguro tagan. Kaya Si makaon. Kaon sa taganon. Wala na kaunay. Wala na kaong kaon pa. Sayang kito itong balbako rin. Malamig na to. Galigi. Basta, ako lang ba na tito sang bugnaw nga tubig? Di makaya bugnaw nga tubig. Sige lang gani. Ako lang ba na tito bugnaw nga tubig? Dali lang. Mutindog sa kubig. Sakita sa kong hawak ko Ang damay ganita mo. Dali lang gang. Lugay na bigyan nato na ginahimo ni. Marag, pit na isa katuig ba? Lagi, oy. Anong? Sa ka ang problema, ani? Wala ba kay ginabatyagang? Wala kay ngilingig nga balatian? Ngilingig nga balatian na... Paano ko magkangilingig nga balatian nga... Nagpa-check up ba? Nagpa-check up na ba ko?
sa Ikaw, wala pa siguro ka pa check up. Uy, no? wala, uy. Wala ko, uy. Kumplito ni ako, ah. Kumpleto. Kumpleto ni. Mas okay Diba, man. thousand and millions of kwan? Hindi. Mas okay siguro kang kung magpa-check up ta sa doktor. Kay tapos naman ko pa-check up. Nga nang magpa-check up pa man, diba nakapa-check up man ko. Siguro gang, kwan lang, siguro na gang, basi ma-change kwan lang kita, gang bala. Anong change kuan ba? Ma-change posisyon lang kita bala. Di mo naman nato tanang posisyon. Hindi, may ara nga bag-o. Tanawan. Ano tong una na tong gihimo, Oo, di ba? ang 68, Oh. di ba? Tapos na Tapos na nato to. na. Oh. Ang 67, o di ba? Tapos na nato na. Tapos na pod. Oh. Oo. Uti. May ara pa sa nga 45, may ara nga 360 anggil. Kato na tisi nga ito tong kuan, katong wheelbarrow. Oh. Tapos naman to. Di ba, gang, ang tanan nga mga tawag sa taxi, unsay tawag sa taxi, ana, na ay taxi nga di 4. O, na ay pakal. Napakal naman ni Bukog, gang. Tapos na ganita na. Oo, bitaw, gang, istingan man nato ka ng kwan, gang, ba ka ng... Nanapod kay bag-o. Oo. Katong di 4. Ano man di 4? Di 4 bala. So man di 4 Di di. 4 bala. Hindi na bala mamangkot-mangkot pa pala, gang. Sige na, sige na. Oo, sugdan na naton. Kita na. Ano di 4? Ano nung tilo? Sige na pala, sige na. Amin ko na amin ko tay. Abaya. Bao maayong nga bata kaluyan kahatagan ikaw sang maayong lawas kusog ka bakot malawig ka kabuhi. O ti Di naman si Mary Jane. O di na si Mary Jane. Dahil sa... Nay, tay, mayong aga. Pasensya na ka mo, nay, tay. Malain na nga ako nga pamatya. Oy, Ay, sa Mary bakar Jane, ano nga may hampol ikaw sang kasla kag lapunay. Ano ang Sa nakapo? bakay. Nay, kalain sang pamatya ko, nay. Pamatyagan ko daw kamalas ang pamatya ko. Huwag kang problema. Ay, pagka-problema. Kung sakit na gimong ulo, ariyan na to magsabatin na. Ano na, tay? Panamin. Ay, ano, tay? Panamet? Pa? Na? Pa? Men. Na? Met? Si tatay man na, ikaw ba na, tay? Tay, nahimo na na namo kagabi, tay. Hindi. Bulong ni Iha. Bulong sa sakit sa ulo. Sorry Ang lang sakit kita. sa lawas. Bulong gali na, tay. Panamed. Panamed. Ang gamot sa sakit na nakakapamilipit. Panamed gali, tay. Ikaw ba na, tay? Pasensya, tay. Anong pagbati mo? Panamed. Ay, panamit. Panamit. Gang. Gang. Oh, gang. Ang manok dito nga sinabawan, di ba? Dugay yapon to. Arang si tatay mo. Okay na to. Ako na lang kulang ato. Katong dahon na lang sa malunggay. Sige, sige. Sige. Kaya ako na itong prepara. Anay tayo, anay ka mo, dali lang. Dali lang. By the way, Mary Jane, Mary Jane. Robert. Robert. Tay. Laka, marasmas mi ni nanay ni mo. Nga, ang promise ni Diyos sa mo asad to, 1 year lang kang mong mag-live-in. Oo, correct. 1 Diyan. year. Pagkatapos sa inyo pag-live-in, kung makabaton ka mo sang bata, magpakasal na ka ma. Tama ba? Oo, nay. Tama tay. Oo, tay. Pero,
Murag, sobra naman ni sa katuig. Naglapas na kamo sa 1 year. Oh. Tama. Wala kamo kabalo, abi nyo, nalipat-lipat lang kami ni tatay nyo. Oy. Kami nagahulat man. Sabi niyo nalipat kami. Kung wala nyo lang kami inunahan ni tatay nyo nga kamo mahimo. Kapo, sus. Kami ni tatay mo nakahimo doon kami. Kumpiyansa Bring that kasi ass ninyo. back like a boom, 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 boom. 70 anyos na ako pero galupok pa ko yan. Ba't sining tatay nyo ako nga? Hoy, Ay. kahit pa ni. Obo, monogin lang pero may galupok. Parang neneng B ang kanyang Ay, grabe siya. Ay. Pero, wala minalipat nga nag-promise mo ka na. Oo. Bagod kay naka-curamid kami. Yes. Oo. Di Naglabaw ang siya. promise ninyo. Ha? Di ang promise sa itong mga kabataan Correct. na magbusong ka mo. Magbusong di ay si Mary Jane. Nay, tay. Siguro, nay. Hindi pa siguro, nay, ang paragid dira, nay. Tanan, nay, ginatinguan man namo ni Robert, nay. Alos gani adlaw-adlaw, oras-oras, nay. Ginatinguan kit namo na, nay, nga mabuogin, nay, Amo gani ni subong, nay, gilagnat kita ko. Ayaw po pasobra, Edo. Oo. No, Robert. Bawa na ko. Bawa. Gino ka parang luspad ka. Huwag ka buhit bugas diri ha? Mo gani na nga tong nagtawag ko kay na diri nga kailangan niya magluto og sabaw nga native nga manok. Gusto, Ote. gusto na maghigop og sabaw. Abi, Berto, kwa atong okay nagal... naman to. Okay na? Okay na to. Hinagin luto mo ato katong galumlom kay parte katambok. Dapat Wala. abot tong galumlom ha? Wala na ko kinabtan ng Hindi nyo galumlom. paghilabtan ang batikulon, ang atay, ha? Ihatag nyo gini sa imo nga umaga, kay siyempre mas maayo man na nga may pwersa ka mo. Sabagay. Kapayasi na buhay kapayas para pampagatas. Pagatas. Wala pa ba ni bata? Ay, sorry. Pero, Pampagat. mao niya kong hambal ka ninyo. Ha? Miskin wala pa kamo kabato ng bata. Gusto na mo ni nanay ninyo nga magpakasal na kamo. Para mabendisyonan kamo. Bert, okay lang ba sa imo? Tay, nay, maugin mo nang gusto na mo, nay, nga magpakasal kami sa simbahan. Pero subong, nay, tay, nag-iipon pa mong gumitay. Oo, nay. Oo, tay. Kabalo nga daan ka mo, nay, nga. Bago lang gid ako na-promote kag isa pa. Wala pa gid kami na inkrisan sa amon nga sweldo. Di, kung magpakasal kami ni Robert, unahon na mo ng pagpakasal, ti. Wala kami sang savings, di ba? Ay anak, hindi ka mo magproblema sang amo sinagabuta kay kami ni tatay nyo. Willing kami maghatag. Ha? Sakto. Ibaligya namon ang 3 kabilog namon nga ostrich. Ay, Ang- hane, Oh, wala ba tayo stretch? ano wala? Pata at pataka ka lang da. Ano May wala? ang ilipad naton ipapalaya naton nato para ikaso magamit Ang ito ilipad? magpagkasal. Na ba tayo ilipan? Oo, Din man ang ilipanta. daano ka marimo. Ato dito Din, sa farm. butangi. Basta mga anak. Oo, willing Gusto na mo. kami. Willing kami mo buli. Oo. Basta gusto na mo magpakasal bara na amoy blessing. Alin sa Lord. Sige, nay, tay. Sige, tay. Basi humok naman tong manok, nay. Dali, mga onat. Mga Gan. Gan. Dali lang. Tubig ko.
tubig ko. Gang! Tubig. Natanggal lang. Gang! Natanggal lang. Wala pa! Gang! Gabuta! Ang ano ang gabutan ko? Gabutang! Ano ang gabutan ko? Gabuta ang lansang na tunok ko! Ang dami ko binuha. Giluod ko, gang, giluod ko. Gilood ka. Ano mo ito nakaon mo kayo na? Basta, Imbutido man lang itong kikaon mo, di ba? hindi, nagkaon pag ikusang butong. Sang ano? Butong mo. Ano mo ko nagdalag butong? Nagkaon ko ginagang. Dali lang. Basig nagbusong ka na. No? Basig nagbusong ka na. Tama, no? Dali lang. Kung ano ko itong pregnancy test, dali lang. Ako, ito. Dali lang. Pili atong dako kag laba nga pregnancy test. Alohon mo nga dapat dili man dako. Atong isa ka roller nga pregnancy test. Isa ka roller. Taasaw. Pila ka kurit ang isa ka roller. 5 ka kurito. Ang dami. Oh, arina. Oo. Ikwahin na si Lupin. Kikuha na ko silipin. Oh, Dali dali lang ayaw sa pangihi. Naihianin mo akong kamot. Ang dami. Ano nga pangihi? Ano na ginahian, ginasulod na. Dili na isulod. Pregnancy test. Dili na dapat isulod. Ihian lang na. Tanawa ba? Dali. Adi nasulod akong kamot. Dali na. Nasulod akong kamot sa sako. Dugay sa imo ga. Abi pasabi pang procedure kung paano sila imuon. Dali lang. Okay. Kay pagkabalo ko na yagang ginasulod na niya mo. Taas kayo na isa ka ruler na isulod ni mo. Sige lang gang, kaya ko man na. Mag-sure. Be, tisingan ko, be. Hala, gitulon! Alam, iluwa. Hindi ka magkabalaka gang may PC na, butunga lang. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Dali. Di ba, natulo ng galing ko, ano? Ano nasulod mo na sa sako? Dili, lagi, o tanaw ako. Abi ko tayo sa sako mo na isulod. Hindi. Ay, Dapat, ano lang, basahin. ihian lang ni mo. Ay, amo ba? Ihian lang. Okay, sige. Oo. Ihian na, ihian. Okay, sige. Dali na. Abi! Initas ako. Gunitin na lang ga. Dali lang ga nga. Ay! Tama, nagamay lang. Grabe gipuno mo man. Itugangan pa gang. Tama na. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Tanaw, gipuno na ni mo. Aragang. Damo kayo. Tanawa ang 5 ka kurit gang. Dito na ito ang kurit, be. Nagsaka ang isa. Ala, Oh. ang isa pa. Gang o gamat-amat pula ang isa. Oh. Tara ka na. Duwa na gang. Duwa na. Yes. Ayan na. Gang, do sigurado na niya. Wala. Ay, katatlo, tanaw. Nagamat-hamat man pula. Ay, katatlo. Uy. Alagang, kanami. Dali lang, tanaw. Ala. Hasta ikapat lagi na gang. Sobra. Dali lang. Tama na. Naglima. Ala. Abi ko duwa lang na gang kung positive ikaw, buntis, 2 lang na. Abi ko man. Nga aton kang 5. Dali lang. But sing ganun siguro kang basi. Masidra. Basi 5 man ini.
Kanila. Tanawa. Gang tuod ka nga, pregnancy test ang imo ang gibakahan. Pregnancy test man daw ni. Oo, kag-isa pa nga daw isa ka roller kiniya. Lain naman yung porma. Kag lima ka bilog kang Ipaklaro talaga. Pasibot sing ganun ni gang nga. Basi di mabalabot bataon ko gang. Ipaklaro talaga. Bang! Gang! Ano? Bang, kung maglimagang unsaon ko nakapagbunaga. Base din sa ako nga nakita sa ultrasound. Nakita mo Tanan, ako gi-check, madam. O ang inyong gigamit nga katong pregnancy test, peace out na ka to. Nini ka mo magbuo gamit ato. Amo ba to? Ha? Ate nga, mo to gihatag sa akon to. Gang di mo to gipakal. Dili naman to sa may... Dili naman lang to sa may banda sa may palengke. Ano nagtapok, tinapok mo gutudok? Bot sing Susunod. ganon gang dira mo to gibakal sa agribet supply. Bawgang hindi pa para sa akon gang para tuya sa baka. Ano ninyo, Mrs. o Mister, ang procedure? Ginkuan dok. Basta dok. Ano, Dok? Basta gisuok ya lang dok. Oy! Gisuot. Ay, dili ka na mahimo, Mrs. Dapat ihian lang ka na. Ay, among gali. Baw dok, nagapasalamat lang gid ako dok bakay way manalapot apdo ko dok. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Sige. Base sa ako ang pagpanalawsaw, akong nakita, Mrs. Mister. Buntis ba, Dok? Buntis? Dok, excited na ako mabatian dok. Excited na mi, Dok. Excited na mi. Base sa ako ang pagpanalawsaw, nakita na ko din nga ang kurid, mo kini indikasyon. Paano na dok kay lima makakurik dok? Ano, sobra lang, Mrs. sa inyong pagbutang og inyong ihi. Dapat gamay lang ni. In fact, tulo ra ni dapat. Ay, amo ba? Base din, hey, akong na-check. Okay, nakita sa ultrasound nga ikaw, Mrs. Mary Jane, negatibo sa pagbuntis. Dok, basi nalipat ka, basi nagsala ka Sala dok. ka lang, Dok. Dok, testingin ng iba dok ko. Balilima gini kabilog dok. Francis, dok. Mrs. Buat mo sing ganun dok. Sa limangan na dok, negative tanan dok. Negative kinitanan. Pasensya gyud. Sige lang. Napay may mga panahon, taas pa man, mga bata pa man ka mo. O kung sa sunod nga pag-adto ninyo din mo rekomenda ko ninyo nga magpa-check up mo duha, ha? Ipa-check na to. Kamusta ba si Mr.? Healthy pa ba? Ang iya nga mga alipores. O ikaw po, Mrs. mo undergo po kag-check up Sige dok. para mabalaan na to. Ha? Dok, Pero subong sa pag-uli ninyo, ala sige, birahey! dok. Yes, madam. Sa di kami mapacheck up dok sa karnihan o sa isdaan. Diri lang gihapon sa ko. Sige dok. Ako na'y bahala. At least klaro dok Sige, Mrs. Kay daghang pa kong pasyente. Salamat sa inyo. Sige dok. Salamat, Salamat kay kay dok. Dok. Salamat kay Salamat. Gang. Negative lang Ano na lang ni Gang? Nagalakat samtang nagalakat ang panahon gang kita nagaidaran man. Hasta subong gang wala kitang puo gang. Ano Sige ni lang. gang? Mas hindi ka pala kabalo.
Sige lang. Naigitudlo si Paris ako ha. Sige. Gwapo ko na ito nga. Style to. Style. Sige. Ari ang kwarta, Saan ko muna? Bakal ka karon ka karni ka baka kay laktan mo sang kadyos kag mangka. Sabaw? Oo, kinahanglan kinaton ka. Sige, ako na bala. Sige ha. Dali, manguli nato. Oo. Stop. Don't stop. Kapoy naman ganyan. Sige na palagang, di ba gusto mo naton? Gusto naton makabata. Ikapilangan na ka. Sa bilan ako, kapito na ba? Do pamatyaga ko, do kagina patad niya. Do ko naman ikang, do pang siyam naman ni Pagsiyam na ba? Tanawagan mo, may kurit ako diri Be. Tapos ta isa ginakuritan ko. Lame kayo! Lame kayo! Madami. Dali lang ka na. Pahuwas na ka, dali ka ba inom sa kong tubigan? Dali lang nga. Para. Dali lang nga. Para. Gang. Dali lang gang. Ano yun? Manaog ko. Manaog. Gang, tanawa pito ang nilaga tanga baka, be. Okay na. Basi ko na. Mayo na. Buta ako nagdahon. Ayo. Tanawa pito gang basi na malhan to. Good morning sa mga, dali lang, be. Ningningon ko. Gang, patya na. Anong patya? Nganong mag-greet magkadiya. Unsa ka mag-video live? Damig. Nakauna akong live. Dali lang. Pwede pa ba tayo dito? Hingagawa. Ikaw malagang away kagigahalong gang Hindi na akong na-record lang eh. Hindi ko gusto na ako videohon. Ang sana pa matyaga ni mo gang TikTok. Lame kayo! Okay kayo! Sorry. Iris. Bandami. I-delete. Ikaw malagang away kagigahalong ba? Okay na ka? Halungan mo man ay. Lagi, tama na to. Sige mo sige. No. Ano na? Sukat na to. Ha? Sukat na to. Makaon man ta ay. Sige. Ay, Dok. Mrs., Mister. Pasensya ka na, Dok. Kakalain sa pamatyagan ko, Dok. Malain ko na. Pero, dinis ako ang pag-check up. Dali lang, Dok. Dok, basi, pagpuli ba lang karon, Dok, basi ko na. Pwede ko kahangyo sa imo, Dok. Pwede kayo. Ano ka to? Dok, kalain na bis na pamatyagan ko. Basi ko magpuli kami karon, Dok, pwede ko mahulam imo nga wheelchair. Ang wheelchair. Pwede kayo, madam. Ang gusto niyo may patod pa kamuog ambulansya. Sige, Dok. Salamat kayo. Sige. Pero, din na ta. Gang. Gang. Okay lang ka, Gang? Bagang, pinatamaan mo gikuyaman. Ambal ko sa imo hasta ng tapulo nga pinalambot mo pa 15.
Ikaw balagang, Kabalubya ka nga. kalahin sa pamatyagan. Ikaw balagang, si Manny Pacquiao gani nga grabe nga kondisyon hasta lang 12. Ikaw gang, gihimo mo man 15 kang aibaw. Uy ka man timo na ro, uy ka na ako. Okay, garon ka Luya pagabot kayo. sa balay. Paano Luya sini? kayo. Hindi ako makapanglaba. Hindi kayo na magtubig. Pero sige lang gang, basta sigurado na ko ani siguro nga na giniunod ni. Dok, okay na ba, Dok? Oh, oh, Dok. Mister, puno-puno Mrs. gina, Dok. Gusto kong i-announce kaninyo nga sa ako ang pag-check up kanimo, Mister, okay ka man. Kompleto man ang imong mga Wow. alipores. Healthy kaayo. Wow. Maayo kayo. Congratulations, gang. Ang uban nagabudots pa. Ang uban basta healthy ang imuhang tanan nga mga sinakpan, Mister. Gang, Salamat kayo, Dok. Dok, sana all healthy. Aga, ikaw naman, Mrs. Ako na, Dok. Sa pagsuta ko sa imuhang tanan, nakita ko diri, Mrs. Dok, by the way, Dok, Yes. for clarification lang, Dok, hindi man as ang akon nga matris, Dok. Wala man, Mrs. Intact Okay man siya, man. Dok. Intact man, maayo man ang posisyon. Wow, salamat. Nindot ang posisyon. Salamat. Dire lang ko nakibang, Mrs. sa imuhang kuhan. Kining unsa man na, Dok? pagbilang nako. Sa tanaw nako ang imuhang mga kining gitawag og itlog. Ikaw bala, Dok. Hindi pa pwede, Dok. Pwede, Dok. Excel na lang, Dok. Sa Ikaw bala, Dok. Matyaga mo sa akon manok nga pangitlog. para mas Ikaw yan, Dok. makuha. Ikaw, Dok, ya, imo na yang itlog. Sa bagay. Kining akong itlog, healthy kaayon. Wow, sana all. Sa pagkakita na ko, Mrs., di ka lang makibot. I'm sorry to say, nga dili na gid ikaw magbusong pa. Dok, klaruha, Dok. Anong buot mo sing ganon, Dok? Dari sa mga findings, nakita na ko nga mabudlayan ikaw nga magbusong. O kung magbusong ka man, dili gihapon mahimong healthy ang imuhang maging anak. Dok, Do'y mga komplikado. O kinahanglan ta kang Masi- i-refer sa Davao City para sa gaigo nga pag-check pa sa tanan nimo, especially sa imong obarya. bitaw, Dok. Basi nagmalay ka lang, Dok. Mrs., sa 36 na kong katuig diri sa maong Dok, basi nagsipyat ka lang, Dok. Wala pa ko Dok. nasipya. Ano buot mo sing ganda, Dok? May solusyon bala ina, Dok? Amo ka naghambal ko nga kinahanglan nimong magkanto sa Davao City para dito mas maklaro kung napabait Sige, Dok. siya. Pero sa ako, Dok, adere, pero kung sa imo, Dok, pila ka porsyento ang may chance ni, Dok? Mrs., pasaylo ako pero naalang sa mga 1%. Dok, Tinood na ako. buti ka na, Dok. Kailangan ako sang chance, Dok. Pasaylo ako, Mrs. Pero, sige lang, adto pag og Davao City. Dok, Salamat, Dok, pero gang, tama na gang. Dali na. Di ka naman. Tama na gang. May pag-asa pa. May pag-asa pa. Gang? Bugtaw na, Gang. Ay, tando, diin bukit.
Nga na uli man kabugtaw gang. Si Junjun mo gina pa na kabugtaw ba? Dali na bangon na. Nakaluto na ako sa daan. Nakaligo naman ko humut-humut. Mayo. Dasiga na diragang kaon na. Tapos bukaon paligo ka na kay dugay-dugay mabudots naman kita. Dami kayo. Okay kayo. Dali na. Gang, busog kay ko. Ikaw wala. Paano ka nabusog nga bilog kagabi? Way ka nagkaon. Kay, may nagagad si kumpare. Dito lang na daw ko mag-breakfast sa ilaha. Ba't mo sing ganun? Hindi ka tiri mamahaw? Dili lang anay. Dito lang anay ko. Nga atito ka yung mamahaw. Ano ba di balay mo? May storyahan daw Dali ni kumpare. lang. May surprise gali ko sa imo, gang. Ano na? Ari, ang bingka, bago bakit, Basi, gusto mo ni, bago ka mga pwede mo na ni siguro papakon. Sige lang, gang. Pamasawi lang. Susunod na lang na, gang. Dali na ako. Gang! Nag-abot ka na gali. Basi kung gutom ka, tito, ato ang mga kanon kang isudan, tito. Salamat, pero busog na ko. Kaon Maayo gani kay nagpuli ka pa. Alangan. Way ka kabalo nga nagbaho na nga ripahol kang bibingkas babaw lamisa. Sige lang. Gabi ko nakaganahan magkaon. Ang bitso-bitso kaginaw para tani merinda mo gisubayan na lang. Sige lang, okay lang. Matulog na ko eh. Hindi Gusto ta ka istoryahon. Nag-research ako kaginagang ba. May maayo ko nung solusyon basta mga amo ni nga mga butang kag problema. Siguro mas maayo ko gang itry ta pala gang. Procedure gang Oo, Ano may procedure pa. Isa ka bilog nga munga nga manok basta galumlom kay tambok daw ina. Tapos duwa ka puno nga ubad ka saging. Munggo dayon nga isa ka baso. Nami kuno ni gang Pag maluto kuno gang padagyawan mo sa iban. Wala na siguro yung pag-asa na gang. Distingan ta lang mga gang. Sige na. Distingan ta pala gang padagyawan ta sa iban. Sige na gang, katulugo na kayo ko gang. Gang. Anong problema mo siniman? Nga daw naglain na kit ni siya. Siguro, hindi niya magustuhan nga. Tanawa ko, research ko. 90% ki daw ni kuno epektibo. Sige lang. Storyahon ko lang ni sa. Gipangita ko gina ang imong nga kwan gang ba. Din itong regalo ko sa imo gang atong Spartan nga brief gang. Nadara, Gibukat ko sa drawer wala na eh. nadara, igamit ko. Di ba?
Huwag mo ginasuksok, no? Ito kailangan suksukon to. Ang away mo na ginasuksok ka nga. Nasang una, naglain ka ng pa. Huwag kakabalo nga mo ning pinaka-special nga regalo ko sa anniversary ta. Yes, Gipaubrahan ko ginaina sang bulsaga. Gipatahi ko ginaina kay Choy Guling. Ay, programa ba sang bulsa? Tanawagan ko, tatlo ka paris na mo, tatlo ka paris, way mo ginanginan. O gipaubrahan ko ikaw sang Spartan nga brief ka ng musketiro. O may trapal ka pa dagang para daw ginpatatakan ko gina S para daw si Superman ka. Ipangitan ako katong maong. Ang Sabay maong? diha. Atong maong wala na to. Ginit-it ka mga kwanto ambi ka mga agiting ka ilaga. Bitaw gang Pero, pwede ta mag-istoryahan na yan. Ay, bisan dali lang. amo ganing gusto ko. Gusto ko maistorya to. Maayo. Prangkahon ko na lang ikaw gang ano ang problema mo gang haw? Dodo ka lain at ang magtanaw mo taangon ba? May problema ba gang? Mary Jane, Ang balang ba na prank ka lang? gusto kong iambal sa imo ha. Marag, Kung nagsugot lang ka guro gang lutuan tani sang manok kag inumadan kag padagyawan sa iban gang siguro gang ba? May solusyon na ng problema tagang. Prangka ko ba lang gang? Nagbago ka na gang haw? ang tinuod nakadesisyon ako. Nagbago ka na gid gang? Siling ko gid mo. Nakadesisyon ako. Siling ko gid mo. Since nga, dili man ka mabusong. Mas maya pa siguro na. Punta-tunta na lang anay ni. Siling ko gid. Siling ko gid. Tungod kay hindi ako makabata. Bulagan mo na ako. Maguna-una sa ako kung tama pa ba na itong ginahimo. Tama manigang, tama manidima. Bisa na mo pa to ang resulta pero way man ako nagkulang sa performance ko sa imo. Ikaw mismo na kabalo, di ba? Bala ko man na, pero nauna-unaan ko lang na basta. Kapoy na lang siguro ko. Aling nga ang sitwasyon na to. Ano ba ka lalaki ko? Gusto ko nga na ako'y junior. Gusto ko na ay magsunod sa kuha. Pwede man na hanggang di ba? Pwede man na maka-adapt kita. Gusto na ko ako ang dugo. Ako ang unod. Pwede man na gurugang turukan takay mo nga dugo eh. Pero gang, nga sa mula na nga butang, natalaan ka na gana sa ako na. Sabta ako. Sana ako nagkulang. Dili ko na masabat. Basta nasa una-una ako subong. Kabalo na ako. Kabalo na gid ako kung ano magsunod di mo istorya. Diretso ako. Hindi na kinahanglan lawayi, diretso ako. Sige na. Undangon na nato na itong relasyon. Siling ko gid. Siling ko gid. Undangon na nato. Siling ko gid. Tama na. Kung tanis ang una pa lang nagambal ka na sa akon. Sige na. Adin mga to. Mulis ako sa mga sa... Di ka mga to. Mulis ako sa mga sa Tagum City. Buat mo sing ganun, hindi ka na sini. Hindi ka na sini. Hindi ka na sini, oh. Hindi ka na sini. Uy, Tandaan mo lang, gid. kadako. Tandaan mo lang, gid. Maabot ang panahon. Maabot ang panahon nga pangitaon mo, gid, ini. Ako lang ang isa nga may amo sini. Tandaan mo.
tandaan mo. Kiwi ini. Anong palatandaan to, Brad? Kiwi ini. Bulilyaso na. Naday mong ingana. Kasi kiwi lang ang iyang pagpalangga. Hindi tagno. Gana. Ikaw, Brad, anong mambal mo kay sender na to? Mary Jane. Siguro para na lang sa kay Mary Jane. Dawaton mo na lang Hindi man siling tanan niya mga lalaki. Amo nang pakita sila nga makakabuo sila nga para sila. Mayara nagastay. Oo. Hindi ka lang madulaan sang paglaom. Bisan amo sina ang resulta. Ipaagi mo gyapon sa pagampo. Kana, exactly. Malay mo. Ah. O maabot kining paraya sa imo na. Hindi ka madulaan sang pag-asa. Sige lang. Siguro po, naghahandom lang po si boyfriend ni mo nga magkaanak. Pagkaanak. Wala siguro po nga sang naman na niya na dili ka Huwag pag-asa. Pusong. Siguro po nakadesisyon po siguro siya. Well, pasyaman to niya. Kung tuod ka gid nga palangga niya. Miskin ano pang mga sitwasyon. Dapat ara lang gihapon siya sa imuha pero I think palangga kanya kaso lang May dili niya- ginapangita Yan. gid sa. Siya pa pero dili niya dawat ang tanan sa imuha. Ayan. Palangga kanya pero kung i-rate siguro 1 to 10, ang pagpalangga niya sa imuha nalang sa mga 2. Ay kung 10 ang imong pagpalangga sa iya sa imuha, abis ka ano pang matabo. Dawaton niya ginatanan. Sige lang, Mary Jane. Abot ang panahon. Ikaw naman ang magmalipayon. Correct.